Nabantayan nga mas mihol pa ang yuta ug dan sa Sitio Riverside 1 sa Barangay Katawan sa Barangay Inayagan, Dakbayan, Sanaga. Tungod nini, gidid-an sa Department of Public Works and Highways nga paagian sa mga motorista ang dan. Ang report ni Femery Dumabo. Sa pagsud sa Metro Cebu Expressway, may gibutang na nga tarpaulin nga nagpahibaw sa mga motorista nga sirado na maong dan. Sugod gipatuman ang road closure niadtong Martes, Oktubre 24, nga nagsugod sa may Sitio Riverside 3 nga nagsubay sa mga barangay sa Inayagan, Kantawan ug Purok Bambo sa Sitio Upper Bayong sa Barangay Inayagan. Ilang gipahibaw nga subay kini sa pagkahulpa sa daan nga naghatag og kakuyaw sa mga motorista. Apan gitugot hinuon nga makaagi ang mga motorsiklo ug ang mga light vehicle. Kabahin sa gitakupan nga daan, nabantayan ang pag-alsa sa pipila ka bahin niini, samtang ubang bahin sa daan nahulpa usab. Usa sa rason nga gisadad-an kini kay susama lang niini ang katong motor nga naglisod na kini sa pag-angat. Ang supposed to be sa una nga pantay lang gyud siya, patag lang ni siya nga daan, karon makita nimo nga dako-dako na gyud niyahang pagpangliki, luka sa yuta. Gani kung ato ang sukdon, murag mo usa ka dupa na ni. Adunay kining pikas nga bahin dire, murag katunga, pero apan padung nagyud ditong dapita ay sa una ni siya patag kay ni siya diri dapita, pero karon makita nato nga dako na gyud kay ang kausaban. Us-us na kayang kining pikas nga bahin, o ang kining pikas nga bahin sa danwa na gyud na siya paagi kay makita siguro nato ang kanang ilahang murag riprap diha ay perting bulagan. Makita usab ang pagpangliki sa gitrabahong benching. Ang ubang motorista na balaka man apan layo man kaayo ang alternatibo nilang ruta. Ang mga tao, luoy man sa mga tao, mamasa man na sila. Padung mutuyok unya ang kanang taga di pabor mi ma'am kanami kagian iskina tungkop kay balisong man amua. Ang luoy jud kayo ma'am ang kanang yung kantawan tayad-tayad asam sila padung ang naba kay istikto man kay ang nabam kay tungod anang nanas sila kanang nagsugod nilang company mamba nga sila diri ug motuyok sila mamagis lag pangdan ang ilang kaangalan ang pretty kada adlaw. Napahikli na hinuon sa barangay ang 52 ka mga pamilyang apektado sa pagkahulpa sa yuta. Posibleng mapektuhan usab ang kasikbit nga sitio kung hingpit na gyung takupan ang Metro Cebu Expressway nga wa sila'y laing kaagian. Kami ang Sindro Naga o ako isip barangay captain, dana may portion nga gitan-aw nga amo mohangyo mi sa tagiya sa yuta nga temporary lang ana sa agi ni ang Purok 2 Riverside. Dana may gisite ang amo lang sad pagpananghid na namo sa mga tagiya og musugot lang. Gisulayan sa pagkuha silang habig ang usa sa mga supervisor sa kontraktor apan nagdumili kini sa pagatubang sa mga sakop sa media. Mihangyo na si Engineer Arthur Villamor, City of Naga Administrator og head sa Senro og coordination meeting. Uban sa LGU, Mines and Geosciences Bureau og DPWH aron matuki ang paglihok sa yuta og sa road closure. Samtang si Governor Gwen Garcia ang nimando na sa Director sa Cebu Police Provincial Office nga papostingan og mga pulis ang maong dapit ug wa nagipaagiun pa sa maong dan. Actually, nagpatawag po coordination meeting nila with GD o nagpatawag po coordination meeting kay para mahimuan og kanang guidelines sa sakto nga mura mag-procedure ang ilang road closure tapos ako na ang kanang ilang sila may nagpasira na din sila yung magpapantay kung sa una kung ang ilang pag-close na epektibo ba. I have asked the provincial director to alert all the PNP in the area of Naga to put up a barrier so that we will first close off this road until there will be enough measures put in place to safeguard the lives of motorists. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.